Dundal to na narakada na ha. Busog naman ka no. Dundal tun. Nara na si Zakuno guys. Okay. Ana na siya na magpa humboy-humboy na si Zang Luzanan nga lami kazo. Good morning guys. Madto na ko si Kimi at pa man mo bakod. Tug pa man kaadyo. Hinahinay na ko baklay. Ito na ko guys, kay La City na si Kimi at naman na po kaon. Bye Kimi at Kwento ta. Tingnan mo madali. Nagatugon pa man kaadyo, wala luod sa. Ha? Tuog sa siya. Tuog sa ang tabon pas unlan. Gagas pa silang unlan. Uniform, uniform man ka kin, imong higdaan Hello Kitty, imong pajama Hello Kitty, imong unlan Hello Kitty. Hello Kitty. Good morning Kimiat. Katugon pa dyan guys. Ala, tuog sa laman. Tuog sa laman na be. Ha? Tugon pa magkaadyo, wala mang luod sa pukawon. Nanak pa guys na. Ay, na yung bakod. Nagamang badging gamay, guys. Kimyat. Good morning. Morning. Oy, sus na. Huy, ab pa man. Katugon pa ka? Ay, uban man kuno sa na guys. Dito kay na sila ko ang kamuti. Ug na palagi tong kamuti ha. Tong gidang aga hapon. Ana palagi to, ta ta na, ta. Ang uban si Kimyat guys. Hatod ko nila karidyo. Ta, ta ta ta. Ta na. Ang mga gaming baji, ipukaw mga papara. Putulan ng tubo pa. Mga gipukaw. Kisya ko, be. Kisya ko siyang bebe, be. Kisya ko siyang bebe, be. Kisya ko. Love you. A few moments later. Sunburn? Aram ako ang inita. Ha? Mo na dyan. Mo na dyan ni bibi. Sini pabugan lagi. Oo, pabugan, padubaan. Ah. Dara pa. May uban sila sa papagabral guys, nga nga kamuti. Yeah. Pabugan ko. Pabargan. Pabargan. Barag din na. Pabargan naman Gabriel lagi sa pagumangkin. Sipat na. Tiyo na, be, tiyo. Hamang dyan mo. Bigda na. Butang nga na magkuan lagi. Bita na ni gamay na uy. Si. Hala, suko. Diyos ako eh. Sige na. Ilara ko nung dadaan. Nagdara ba ko kuan floor? Turmeric. Bawo mo angay ba pagka? Kaya hanggi inom. Ya. Init pa ni. Hilaw palagi ko no. Dadaan na laman apan sa otro ha og kuan ibaw-baw sa kanang dinangag. Kimi ang atnas baby. Taw man kay snack na to katong gihatag ni tita. Whopper. Sunod-sunod di pa pa. Ang putos na sila kamuti. Ay, putos na pagkabaril. Kara panggagmato isang gipili, ag dagka isang gipili na na naman yung utrohon ring dagkag dang ag floor. Asa kang dagka pa? Tuog lang ang mga batang gamatoy. Da, nagbayli man na gabi eh. Bye-bye. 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 Kiss ko ba? Sunburn lagi imong ilong. Hala, rang sinong burag-burag na ni si init. Ah, uspak man. Lagi na sunburn man. Kamuti. Ano yung mga sila eh. Ilong baon. Ibaon yun. Sama rin floor. Bye-bye. Hindot. Ang bisong. Mukdi eh. Bye-bye. Insa na panghapon. Bye na. Sige sa mo. Bye-bye, bye-bye na tita. Bye-bye na tita, uy. Bye-bye na. Oh, man. Ay, Chik, chik, chik. Mura. Ikaw na. Nahinay. Dapat pabulhot. Hindi pa mas baby pa. Liin. Hanghang, hay ba? Good morning. Good morning, Dalton. Ah. Good morning, baby Dalton. Tun, Dalton, Dalton. Ah, tun, tun, Dalton. Eh. Katawa. Tuhog na. This is me, guys. Dujan sa dujan. Sandig sa ko. Sandig sa ko, Karitsa. Panas, baby. Pero rest ang dala. Hangin. Halarang kasi gaguan. Ngayon magpanahon. Ang baga ka dagom. Bunat man sud. Bundak ng uwan. Bunot ng uwan. Gawas guys, dugan out man. May hangin. Nari may mapahangin si Ipong Ipong. May kurente. Burn out man. Pero saan? Pahangin sa guys, baby. Kailuin mo lang ibot ang ang yang ah. Ang pahangin sa guys, ipong ipong. Yes, no? Bantang na yung pabalik ko po. Itong-itong nga gani. Ibalik ng duty si Tia. Iwi na ako Tia. Imong hapon di. Kaya mong ka-duty. Hindi mo. Ay, sa may gas pahangin gusto. Dalton na ako. Pahangin, Dalton. Are na mi dari, kaya mapahangin mi. Kay gabran out man. Gabran out man guys. Mga dari sa mis Dalton sa gawas. Pahangin mi dari. Magaman dari kay hangin man. Ang misteries, magpahangin-hangin, ning duha. Maway sas nanay ang sila tay. Kay unsang gabi eh, mo-duty man sila. Magbantay silang Dalton. Bino. Ako na pagmatala ni hangi pabalik og buo. Pero kung butang panington. Panington ang likod. Balik kay kurente guys na. Tudok ng electric pan. Ano sa ito, iton-iton. Human naman siya ilis og diaper. Kaya human naman nito pahungaw-hungaw guys. Hanggang ipahungaw-hungaw kay arong kahungaw ng kanot. Bino. Nakakaduwa-duwa sa kaniya. Nandiyan nakapunitan og ungaag na. Duwa-duwa sa good. Tiyo, tiyo. Pahungaw-hungaw. Adyo ka na imong mata kay makambrutan. Dalton. Ton. Oh, nagpahungaw-hungaw na ka, Ton. Ha? Nga naman ang marunong asluman ang nahong. Nga naman. Nga naman. Nga naman. Na, tilap-tilap naman. Gita na gani pagkaguan. Zup-zupunan. Hala. Pahuway sas nanay. Tug sas nanay. Diya. Mas wala kami balik na kurente. Doon Dalton na narakada na ha. Busog naman ka no. Dalton. Nara na si Zakuno, guys. Okay. Ana na zada na magpa humboy-humboy na si Zang Luzanan nga lami kazo. Basta busog, ah, okay kayo buhi. Na kumbate na na higop diha kay rong na kay pa suso. Maning kumbate in tawag inahan. Dali, Queen. Saksa. Da tataed, Tulog-tulogan diha. Tataed. Kumbate diha karong naipa jup-jup. Ang pi majup-jup. Guys, no, nga naman ano. Daghan nagkaon. Bis duha ra to ka bupan, daghan ang naman. Naman kay rong aga bibi tulo, imo pud tulo. Nakapuno ng septic tank dani. At hawa na to. Di na ma-flash yung puli. Bino. Na. Behave na si Jack, guys, kay busog. Karong mga kuan na. Napamag tinusukan mo na siyang mag-ijaw-ijaw pagkalit. Ano mo kalit og swagit. Ato na pagtas kuan bi. Maribuhok. Ato na pagta dito mag-ijaw-ijaw dito siyang kamalig. Ato na pagka dito. Ato na pagta mag chuchat sa datong kamalig bi. No. A few moments later. Unsa man na siya? Tuna. Tuna. Kana gitong sintiyo dito na. Si mama ni Suda. 40 ang kilo. Tara. Kana lang dito dito. Ate, Sara. Kay ano? Sabon. Sintiyo dito dito. Panten. Dahil na ning bulin ako na, pure bulin. Nakabuhi sa hula eh. Nagpruma. Madamag ka. Ay, gisundo ko nilas Papa Gabriel, guys. Dito sa may palit og sila panihapon. Isda. Ay, sa bawon, guys. Ay, cute man eh. Ayun. Ang karon naman. Kasing lapas na may isa ka gramo. Padung na may uli, guys. Palit mixed an tong pader pa. Palit may isa ka bukbangus mga sabon. Pagiring ilaygit ya. Di ka lang mong bibikan miya. Ay, ayoko gunita. Ato kay na rabay sakyanan batay ka. Gara ha. Una, una. Gara day ha. Ay, kubuha ka muna. Gunawan ta sa isa dan eh. Ka huli. La. May batang nang buwak. Wow, nice lagi na yung flower dai. Nice lagi na, bi. Bisa man na yung mag-isikmoy. Ha? Bisa na yung mag-isikmoy? Dato lagi. Dito lagi. Yung batang gamat. Kukuha ang mama. Ay, naman muna. May moon. Sa Zuha mag-moon, guys. Oh, tawag moon to. Ah. Sa Zuka, Zu. Di pwede magdagandayan kay motor. Grabe, ay ice cream magkimyat. Ah, ah, grabe. Ganai mo ken ice cream. Amon sa nga ni. Kanay nga ni ba? Taro crispy. Wow. Ah, papa. Kuya. As kuya. Wala ko man sa uban si Rin. Doon. Ihatag sa freezer. Eh, butang sa freezer ng isa. Pabutang kin. Butang sa freezer ng kakuya, be. Wow. Nami. Be, be. Ye, de, isa rin isa. Oh. Langga, oh. Palabon na nimo. Palabon na imo, gar mo dako ka. Ah, open, open, open. Tiyak, grabe, may pa dyan taon, uy. Kaon, be, kaon. Ano mo dako? Wow. Me, Wow. Wow. Hapon, guys! Luto na gamang bangus sinabaw. Yummy. Hapon, hapon pader. Dali na mo, kuya, manihapon na ta. Sabaw. Hapon tanin so, guys, may sabaw. Sabaw sa bangus. Ibutangan na mo, guys, yung pichay. Dali na mo day, dali na. Oh, nasa na ba na muro na makagmangki? Ay, napaka water. Sige na, dali na ka mga ano pa. Gabi na balik. Butangan na mo, guys, og kamunggay and pichay. Yummy. Nihapon ta ninjong tanan. Mo na yung mga suya karon panihapon. Makahigop og sabaw. Ang mga person. Yes, no? Dili magadani nga guys, ni sabaw ba? Lamot na kay uwan-uwan ang panahon. Ano yun, Day? Day, ah, dara day. Day. Daray mo tubig. Where's your slipper? Nawa ko ako yang guys. Dali kay magwash na tayo ng human og eat. Ang ina og tubig ah. Dali na mo. Yes, manihapon sa mi guys. Nihapon tanin yung tanan.